Pagdating ng paghuhukom, bubuhayin uli ang mga patay. Yung katawan mo, bubuuin uli yun. Bubuuin uli. 37:4 ng Ezekiel. Bubuhayin uli ng Diyos ang tao. Tapos saka tayo huhukuman. We will face judgment. Unya, niingon din sila nga, kita ko no, ngumatay, mabanhaw kita. Pero sa Biblia, wa man magkaigsunan. Sa Sirach 10:11, ini kamatay sa usa ka tawo. Ang tanan nga iya, maulamang ang wati, mga lagong ug ulod. Kan unday kas ulod? Unsa ang pagpanaw na nahurot na mas ulod? Unsa ang pagpanaw na be? Unsa ang pagpanaw nimo na? Banaw ng lawas gawa na may ulod. Gikaw na mas ulod bukog na bilib. Nya katong gipangaon dito sa ihos dagat, katong nalunod, Princess of the Orient, daghan magay patay. Ang ihos ang gatukop. Gikaon sa tagapasit kay natakpan man sa mga isda. Nya usa ko sa basta pa, usa problema kay ni mga kaigsoon. Unsa ang pagbanhaw ang tao? Sa tut pa kining tanan sugilanon lagi ni ug ato yung klaruhon.